Nakadaginutog halos 60% sa ginakonsumo nga kuryente ang barangay hall sa Sasa, Davao City tungod sa gi-install nga mga solar panel. Tanang pasilidad sa barangay hall nagagamit na og solar energy sa ilang inadlaw-adlaw nga operasyon. Nahimpit ang proyekto tungod sa pagpaningkamot sa barangay Sasa Council ubos sa liderato ni Kapitan Jerry Licarte. Matud ni Licarte, anaa sa 80 hangtod 90,000 pesos ang bayronon nga kuryente sa barangay hall kada bulan. Tungod sa proyekto nga solar panel, anaa na lang sa 40,000 pesos kada bulan ang mabayaran nga bill sa kuryente sa barangay. It was then approved sa City Engineer's Office na mag-install ng directional solar panel. Now, gi-obserbaran ako after nag-operation from 80,000 to 90,000 na lang namin siya 40,000 mabayaran. So, mga 60% ng na less good na mo sa among electricity. So, murag na ko kayo savings. Kay katong mga savings na mo, magamit pa na mo sa other purpose para sa mga tao. Tulo ka bulan nang nagagamit og solar energy ang barangay Sasa, sukad kini nahimpit niya tung bulan sa Mayo ning tuiga. 55 ka mga latest sa solar panel ang gi-install sa barangay hall og 2.7 million pesos ang gipundo sa barangay alang sa proyekto. Supposed to be primero man good na battery. Puting dako ang space ang makuha almost kana tanan diha. So mo to gi-introduce po nila nga walay battery atong latest kuan gyud daw nila nga mao ni buhaton. So dito na lang ko atong latest kung giingon nila nga latest gyud nga kuan nila para sa solar panel. So mo to wala less lang kay ang lugar makita ninyo less lang kay ang lugar nga nabutangan nga epektibo jud. Automatic nga mo switch o muhatag og supply sa kuryente ang Davao Light inig mahutdan og supply sa enerhiya ang mga solar panel. As long as dunay adlaw gyud ba nagakuan so nagapundog gyud siya. Then kung pananglitan kuan siya murag ma-drain siguro kay wala adlaw wala ka kuan og light so mapasok na si Davao Light. Gipasabot ni Licarte, dako og impact sa barangay hall ang gipangmuntar nga mga solar panel. Sanglit makadaginot na sila sa gasto ug bayronon sa bill sa kuryente ug ang masave nga kwarta sa barangay magamit ug matabang nila sa ubang serbisyo alang sa ilang mga residente. Ang barangay hall sa Sasa ang unang barangay sa Davao City nga nagagamit og solar energy. Busa garbo nila kini kay sa ingon ini nga paagi makatampo sila sa kampanya Batok Climate Change bisan sa barangay level. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.